Ang Ginoo nagtanaw unsa gyud pagbantay nato sa adlaw papahulay. Usahay biya kumpiyansa kay ta. Usahay biya dili ta mo simba. Usahay bisag asa na ta maghimo tag negosyo bisag Sabado. Maghimo tag bulaton ni atong kaugalingon nagkaigsunan sa Sabado. Usahay di nato tagaag pagtagad ang adlaw papahulay magkaigsunan. Murag nagkumpiyansa na kay ta. Kita biya ni tanan ha. Magkaisunan ang atong topic tonight is all about the Sabbath in the Old and New Testament. Gisulti o gidiscuss ni Pastor Porfirio Lagonday gabi magkaisunan ang adlaw ipapahulay. Sa gisulti ni Pastor John Stern nga, kani nga series, murag 5 gini ka presentation. Ugma magkaisunan, mulakbit nagyapong ko sa adlaw ipapahulay. And then Pastor Magdadaro will also talk about the Sabbath day. Kaya para sa kuha, this is very important magkaisunan. Nag-ampo yun may nga, masabtan na to ang mensahe sa Ginoo karon nga gabi. The title of our message tonight is The Sabbath in the Old and the New Testament. Naisugilanon magkagisunan, may tungod, nagsulti si Leo Tolstoy, ang Russian writer, nagisgot siya usa ka tao magkagisunan, gagikanhag si Paul Hook. Si Paul Hook, usa ka malipayon nga mag-uuma. Nasa yuta, nasa pamilya, nasa mga anak magkagisunan, ug daw komportable na siya sa iyang pangita matagadlaw. Apan usa ka panahon samtang nagdaro siya magigsunan, nagdaro siya, nangutana siya. Ug mao ni iyang pangutana, how much land does a man need? Ingon si Paul, unsa man kadako sa yuta ang gikinahanglan sa tao? Isa ako gusto po kita ko magabaton og yuta pa. Kaya nakadako na ang balernon sa akong mga anak sa eskwelahan. Gusto gyud ko. Hangtod magkaisunan, nakadungog siya usa ka report nga ang Baskers tribe manghatag og yuta dito sa Ural Mountain. Dagkog yuta magkaisunan nga ihatag ang mga yuta. Ang himo ni Paul Hook, na siya gusto ko magabaton og dagko nga yuta. Niadto siya magkaisunan og iyang giistorya ang hari sa Baskers tribe. Isa, sir, tinuod ba nga manghatag kag lute? Manghatag kag yuta, sir? Tinuod ba kung manghatag ka, sir? Unsa man po kadako imong ihatag? Ningon ang king, manghatag gid mo yuta tungod sa kadako sa among yuta diri ipanghatag namo. Isa, sir, gusto ko mangayo. Isa, tagaan. Unsa man maagi, sir? Unsa kadako imong ihatag? Ingon ang king, sayon na kayo. Ugma sa buntag, pagsidlag sa adlaw, muagi ka diri sa kuha, mudagan ka og unsa kadako ang imuhang malibutan, imo nang maangkon. Mudagan ka og 5 kilometers. Ibo dahil bangagan, gamiton imong pala, o butangan dahil nimo dito og marker nga Paul Hook, imong ngalan. Dagan na po ka, kung unsa kadako ang imong madagan ngayuta, imo nang maangkon. Isa, sir, interesado ko. Isa, sige. Pag-ogma magkaisunan sa iyo gisinimata. Pag sidlag sa adlaw, isa, sir, mudagan ako. Isa, dagan na. Ni dagan magkaisunan si Paul Hook, 5 kilometers, 10 kilometers, piti ng buto-buto yung dughan magkaisunan. Unya, pag-abot yung 10 kilometers, bangag din siya, pinagi sa iyang pala magkaisunan, o gibutangan din niyang marker rito, nga this land is owned by Paul Hook. Dagan na po siya magkaisunan, hangtod nakakita na po siya, wow! Naidako kayong sapa, pagganindot. Iyahaning gilibutan magkaisunan, humaglibot niya, ato na po siya, nakakita na po siya bukid. Isa pagganindot sa bukid, kumaangko na ako ni, dihagyog ko maghimog balay sa taas. Unya, makita na ako ang ilalong pagkanindot kayo. Magkaisunan, 2:00 na sa hapon, gibati na siya kakapoy. He keep on pushing and pushing. Murag di naga sa katika magkaisunan, gima-aksyon na sa bikog. Isa, mangita pa dyan guglain. Ngayuta, hangtod nakakita siya aning lake magkaisunan. Isa pagkanindot ani. Gilibutan na po niya siya kani. Himuon ako ni Enchanted River. Kato ang kanta kaniya, dito ba Miss Enchanted River o sa Tinoyan Falls, paganindot kayo. Sa kani, himuon ako ni dagan na po siya magkaisunan 4:00 na sa hapon. Kapoy na kayo siya, murag di na siya katikang, murag di na siya kaginawa magkaisunan, naglison na gid siya. Hangtod nakakita na po siya nining kakahuyan. Isa, wow! Kaning kakahuyan, giginhanglan ako ni. Nga naman, maghimog kong balay, mao niya kahoy, himoon ako. Maghimog kong budiga, mao niya ko himoon. Busa ako kining libutan. Magkaigsunan 5:00 na sa hapon. Murag ni salop ng adlaw, magkaigsunan, dagan siya. Iya po ning nalibutan. Gikapoy na si Paul Hook magkaigsunan. Tao di na siya kadagan, naglison na siya ginhawa.
Hangtod nakita niya ang king mga 300 meters. Padulong siya magkaigsunan sa hari. Pagabot yun niya sa tubangan sa hari, si Paul Hook nakuyapan. Pagkakuyap pagkaigsunan, iyon ang hari, pasagdi ilang, tagi kapoy na. Nadugayan magkaigsunan, wargyapon sa kabangon, iyon ang hari, ihayang. Paghayang magkaigsunan, napamatudan nga si Paul Hook, wa na'y ginhawa, wa na'y pulso, kay namatay na siya mga kaigsunan. Ug ang hari nangutana sa maong pangutana, how much land does a dead man need? Unsa man kadako sa yuta ang gikinahanglan sa taong patay. And everybody around that king responded and said, Sir, the dead man needs only 6 feet. Ang ilang gihimo magkaigsunan, nagkalot sila, gigamit pagyud ang pala ni Paul Hook, nikalot siya 6 feet magkaigsunan, ilang gilubong o ilang gitabunan si Paul Hook. According to Leo Tolstoy, this is our society today. Tanawan niyo sa kalalaki, nag-drive, nag-inom sa ihang hot drinks, nag-phone call, nagkaon og dunat magkaigsunan. This is what we call multitasking. Murag buhaton ang tanan magkaigsunan, parang mas munindot ang kinabuhi. Tanawang usa kinahan. Murag wa nay panahon siyang anak. Nagtawag, nag-inom og nagtanaw computer, busy magkaigsunan. Did you know that in America, 3/4 of American workers indicate that their job causes stress. 3/4 of all Americans magkaigsunan ni sulti gyud ngang ila ding gibuhat matagadlaw makahatag kanila og kakapoy. Naisugilanon, naisurvey magkaigsunan in the year 2008 nga adunay 1.2 million ka mga tao nga musaffer of heart attack magkaigsunan and 450 of them mamatay mga kaigsunan. According to this study, that according to MSNB Medical News, that chronic anxiety can significantly increase the risk of heart attack, at least in men. And there's correlation between the heart and the mind. What is chronic anxiety? It is a constant worry. Kaya bitong makanunayon nga kagulanan magkaigsunan, mao ni hinungdan di ay nga makahatag og heart attack. And there is a correlation between the heart and the mind. Kita magkaigsunan, we tend to work and work and work and work, multitasking, doing many things at the same time magkaigsunan, and we forget to have our rests. Ang pangutana karon pasulantaya, naabay tubag ang Ginoo. Does God have an answer to stress, anxiety, tension, and worry? Magkaigsunan mo ni atong tunan karon. We will talk about the Sabbath day in the Old and the New Testament. Nga naman, sa gisulti ni Pastor Lagunday, ang purpose sa anay papahulay magkaigsunan, aron ikaw mulingi sa kaniadto nga panahon nga muila nga adunay Dios nga naglalang kanimo. Adunay Dios nga nahigugma kanimo. Gilalang ka na atay creator ug kita magkaigsunan are created beings of God. Tanaw na to magkaigsunan. Pagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa ikanom kaadlaw, ang Genesis 1:31 na kanayon. Gitanaw sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug nakita niya nga maayo gayud kini. Ang iyang gihimo nakita niya nga maayo gyud. First day, second day, third, fourth, fifth ug sixth day magkaigsunan, nakita niya ang iyang gihimo dinhi siya. Ang akong gihimo puros gyud maayo. Ug miabot ang kagabion ug unya ang kabuntagon mao kadto ang ikaunom nga adlaw. Magkaigsunan natapos ang paghimo sa ato ang manluluwas sa unom kaadlaw, ang langit ug ang yuta. Atong tanawon magkaigsunan, ang Genesis 2 versikulo 3. Unya, gipanalinginan sa Dios ang ikapito kaadlaw o gibalaan kini. Magkaigsunan, unsang adlaw ang gipanalinginan sa Ginoo ug unsa ang adlaw ang gibalaan sa Ginoo. Magkaigsunan, ayon ng Biblia, ang ikapito nga adlaw. Tungod kay niini mipahulay siya gikan sa tanang buhat sa paglalang nga iyang nahimo. In other words, magkaigsunan sa ikapito nga kaadlaw, which is the Sabbath day, ang Dios nagpahulay. Ang Dios nagpanalangin ug ang Dios nagbalaan niining adlaw. Ayon niyo limti magkaigsunan natin mugawas sa quiz ugma.
adunay tulo ka mga butang nga gihimo sa Dios ni anang ikapatong nga adlaw. Nga wala gihimo sa una hangtod sa ikaunom nga adlaw. Apan gihimo lang niya magigsunan sa ikapitong nga adlaw. Unsa na? Nagpahulay siya. Nagpanalangin siya ng adlaw o kaning adlaw iyang gibalaan magigsunan. And this is found in the Old Testament. Tanaw na ito magigsunan. Pastor lang tayo. Kumusta ka si Abraham? Unsa may musulti mo ni Abraham? Ang Genesis 26:5 na ganayon. Himuon ko kini tungod kay mituman si Abraham kanako. Mituman siya sa tanan kong mga sugo ug mga balaod. Gisugod sa Ginoo nituman magigsunan. Ug iya pong gituman ang tanan nga mga balaod. In other words, Abraham is a keeper. Nagbantay gyud sa magigsunan sa mga sugo sa Ginoo. Adunay pangutana. Unsa ang regulasyon sa Israel panahon nga sa ilang panaw sa kamingawan may tungod sa paglapas sa ipapahulay. Atong tanawon magigsunan ang Numbers 15:30-31. Apan si bisan kinsa nga magpakasala nga tinuyo. Sala nga tinuyo magigsunan. Israelinon man ka or foreigner ka, iyan ang Biblia, nagapasipala ka na ako, kinahanglan dili siya isipon nga inyong sakop. Tungod kay gisalikway niya ang akong pulong o gilapas niya ang akong sugo. Ayaw gayud ninyo siya ila nga inyong sakop. Manubag siya sa iyang mga sala. Ang paglapas ba sa ipapahulay, sama kaseryoso o paglapas sa bisanhain sa ubang mga sugo. Magkaisunan, ato makita na sa 32-36 sa Numbers chapter 15. Tanawa magkaisunan ha? Atong yung tunani. Kay pasulan tayo speaking to myself. And I am also speaking to you. Ato aning mensahe magkaisunan. Dili na para sa inyo Apil ko aning magkaisunan. Mga igo tani. Tanawa. Og samtang ang mga anak sa Israel dito sa kamingawan, sila na nagkakaplag og usa ka tao nga namupo og igsusugnod. Sa ato ba, nakakita silang tao nga nangahoy. Sa adlaw nga ipapahulay. O sa adlaw nangahoy, adlaw ipapahulay. Og siya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipalo kung unsa pagkabaton kaniya. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, ang tao pagkapatyon, ang tibuok nga katilingban magabato kaniya og mga bato sa gawas sa kampo. Ug ang tibuok nga katilingban nagdala kaniya ngadto sa gawas sa kampo ug na nagbato kaniya sa mga bato ug siya namatay. Ingon sa gisugo ni Yuba kang Moises. Magkaigsunan, nagbasa ko ng teksto. Grabe yung kuyawan ako. Kumusta man? Kamo, mga kaisunan ako. Kumusta man napagbantayan nyo sa ating papahulay? Kani, nangahoy. Unya, gibato, gipatay. Dato pa ang Ginoo, grabe yun magkaisunan, nagtanaw. Unsa gipagbantay na to sa adlang papahulay. Usahay biya, kumpiyansa kayo ta. Usahay biya, dili ta mo simba. Usahay, bisag asa na ta, maghimo tag negosyo bisag Sabado. Maghimo tag bulhaton ni atong kaugalingon magkaigsunan sa Sabado. Usahay di na to, tagaag pagtagad ang adang papahulay magkaigsunan. Murig nagkumpiyansa na kay ta. Kita biya ni tanan ha. Nisulti biya po ko magkaigsunan sa kaugalingon. Kaya usahay, makalimuta. Pero nalipay ta nga naaning my journey with God. Gipahinumduman ta magkaigsunan. Nagwali ko dito sa Davao Occidental. Youth director pa ko sa Davao. Kumangin na ko gwali. Sinalaman Pastor, salamat sa message. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Naibatanong ni medyo taas, kung ako kaila. Dahil siya, Pastor, humani mo glamano diya, mag-istorya ta ka na ako'y pangutanan ni mo. O di ka magpakaulaw, dapat makatubag ka. Kisa mong tawhanan, ni mo na ingon ko nga, sige, unya na. Humaglamano, siya, Pastor, mag-istorya ta. Iko, sige, unsa may pangutana? Siya, andam na ka, Pastor, sa akong pangutana? Iko nga, sige, musulay ko og tubag sa akong pangutana. Lisod na, siya nga, lisod ni nga pangutana, Pastor. Ay pagkaulaw, di ba ordain maka? Iko ordain ko. Isa nga kinanan makatubag yung ka sa akong pangutana. Di ka mapagkaulaw sa iyong pagka-ordain. Pastor, ako kailan niya. Iko usan ang tawanan mo rin, gitahagit ko, anik. Iko sige, pangutana na. Kikigutom na ko. Siya, Pastor, iyan Biblia nga ang tao mabuhi, dilis tinapay lamang, apans pulong sige, gigutom na ka, bago pa ka nagwali. Di mo yung ginainsulto ko niya. Iko ka ng bataan. Di mo na pagkog di, aksyon Iko, isa. Mag-seryoso na ko. O si pangutanan na mo, isa magkatubag ka? Kumusulay kong tubag. Isa, Pastor, mani akong pangutanan na mo. O si pangutana, unsa man ang isday, ikaw karon masumbagan, tagkagara-gara ka diha. Isa bitaw, Pastor, Seventh-day Adventist. Isa po, you are partially correct. Uy,
Ano partially correct man? Isa, Pastor, isulti is my journey, kaya magwali ka. Ang S, Pastor, Sabbath School. Kanang, di gid malate sa Sabbath School, Pastor. Kaya nabi nga, binti sa Pastor, nga musimba, alas 11 na. Di ba na? Nano? O, nagyod. Isa, Pastor, kanang matawaran, musimba, alas 11, di na sila is day, Pastor. Kay Sabbath School. Ang di, Pastor, divine. Kaya kaya nga tao, ya, Pastor, nga, musimba lang, Pastor, o Sabbath School. Pagka di ba, hindi na musimba, kay mo trabaho na sa SM, mo trabaho na sa Gaisano Mall, kay mo manindira na dito. So, walay divine, Pastor, Sabbath School lang. Ang A, Pastor, AY. Dagag mga iguan eh. Kamu, balik mo kay AY. Asaman mo sa AY, be. Tingali ba, magsuri-suri na mo. O, ato na mall. Ha? Diri. Nangahoy lang. Gipatay. Ako, mura tog iya tong kumidya-kumidya nga isday, pero tinuod diya magisunan. So, kung di ka mabalik kong AY, isdi ra ka. Di ka isday. Ha? Kamu nga mga Adventist mag-isun nagapaminaw karon. So, ang tinudo nga SDA, Sabbath School, Divine, and AY. Seryoso ang Ginoo mag-igsunan baya nini. Kay unsa ang giingon ni Ezekiel? Dili na po ta kay Ezekiel. Human naman ta ka Abraham. Mag-igsunan. Ato na po ta kay Ezekiel. Giingon ni Ezekiel nga gihatag sa Dios ang igpapahulay. Ezekiel 20, 11 nga 10 nga to sa 12. Busa, gipagawas ko sila sa Ehipto o gidalangad to sa kamingaman. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipahibalo kanila ang akong mga balaod. Gipatuman ko usab kanila ang adlaw nga igpapahulay. Ingon nga ilhanan sa amo nga kasabutan. Kini, magpahinumdum kanila nga ako ang Ginoo, nagpili kanila nga nagahimo nga akong katawhan. Magkaisunan, bisan pag si Ezekiel, nagpatuman usab kanila sa adlaw nga igpapahulay. And this is found all in the Old Testament. Ato ni pangutana magkaisunan. Pasulan tayo, magkakaplag batag kalipay sa pagtuman sa adlaw nga igpapahulay? At masama magkaisunan ng Isaiah 58, 13-14. Tumanan ninyo ang akong mga gipahimo sa adlaw nga ipahulay. Ayaw ninyo buhata ang mga butang nga alang lang sa inyong kaugalingon nga kalipay. Niya ang pinasahi nga adlaw, ikalipay ninyo ang adlaw nga ipapahulay. O pasidunggin ninyo kini pinaagi sa pagdili pagpatuyang sa inyong gusto o kalipay o dili pagsultig mga walay pulos. Kung himuon ninyo kini, magmalipayon ka mo. Magigsunan, kung simba di ay ka sa aday papahulay ng Biblia, magmalipayon ka. Sa inyong pagpangalagad ka nako, pasidunggan ko pa kamo sa tibok ng kalibutan, o tagbawon ko kamo sa mga ani sa yuta. Tagbawon ko kamo sa mga ani sa yuta. Na usa ka tawo kagisunan. Nga sugilanon, nga 12 ka anyos nag-backslide. Nabikil sa iglesia, wala na nagsimba magkaisunan. Kung siya pa, Pastor, wala na akong nag-ampo for 12 years. Unyong sige nahimo ni mo, isa, Pastor, naamon ko 3 hectares nga yuta, Pastor. Doon man sa simbahan, Pastor, magkakita gina mga Adventista, Pastor, nga magdaro ko, bisa kalay papahulay, for 12 years, Pastor. Unya, kumusta man? Akong asawa, Pastor, nagtudlo man sa government, na may sweldo. Ginansya ko, Pastor, sa akong uma, Pastor, igo-igo rin, Pastor. Usahay, lugi pa dyan ko, Pastor. Pastilan. Ikaw niya, isa, Pastor, gihikap ko sa Ginoo, naka-appeal ko, Pastor, sa My Journey with God, nakapamati ko, Pastor, mura maggitandog dyan ko sa Ginoo. Unya, isa, Pastor, ni-desider ko nga mubalik sa pagpangalagad. Unya, pagbalik ni mo, pagbalik na ko, Pastor, wala na ko nagdaro, Pastor. Gipasagdaan na gina ko, akong tulo kay hektarya, Pastor, sa aday papahulay. Akong itugot, ang Ginoo mo yung mapatubo. Abi na, Pastor, humani balik ko, Pastor. Tingala ko nga, daghag panalangin. Nakapalit na kong motor, Pastor. Ako mga anak ko na problema sa pag-eskwela. Ingon ko, Brad, sakto gid ang Biblia. Ingon ang Biblia, tagbaon ko kamo sa mga ani sa yuta nga ipanunod sa inyong katigulangan nga si Jacob. May tabo gayud kini, kaya ako ang Ginoo nga nagaingon niini. Pagigsunan, malipayon di ay. Nga naman, kay kanang adlaw, imong asawa, imong kauban. Ang imong mga anak, imong kauban, magsimba kamo sa Ginoo. Pag ganindot, magkagisunan ka na bitaw nga gagmayng pang bata, inyong sabakon, lami kayo bang magsimba bitaw, mag-awit mong tanan,
Magbasa mo Biblia, maminaw mo mga eksperyensya, may minag mensahe, anay no nga malipay gyud ko kung ang tibok ka panimalay magsimba magkaigsunan. So adunay kalipay diay kung kita magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Magkaigsunan, igpapahulay sa wala pa ihatag ang sugo nga Sinai. Pastor, man sila nga kana magong sugo pastor, kana magong aday papahulay, gihatag na maguna dito sa Sinai. Uy, magkaigsunan sultihan ta mo ang sugo gi-emphasize ta si Ginoo sa wala paghihatag ang napulo ka sugo. Ha? Makita na to magkaigsunan eh. God told Moses, behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a certain quota every day, that I may test them whether they will walk my laws or not. Sa ito pa nanay balaod magkaigsunan ng Ginoo. Tanaw na to sila kung maglakaw ba sila nga magbantay sa akong sugo o dili. Unsa ni tabo magkaigsunan? Ingna sila, Exodus 15:16, ingna sila, nga dobliho nila ang ginaghanon sa tinapay, nga ilang kuwaon sa ikanom nga adlaw kada semana. Magkaigsunan, ingon ang Ginoo, Moses, magpaulan ako og pagkaon matag adlaw. Unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikapat, ikalima. Tag-isa-isa lang yun. Enough for the day. Apan, ang ikaunong kadlaw, magtagak ang Ginoo og duha. Kaya nga naman, walay matagak sa adlaw nga ikapito nga mao'y adlaw nga ipapahulay. Kaya kaning adlaw, balaan, gipanlanginan o gipahulayan sa Ginoo mga kaigsunan. Tanawa sa nito po. Sa ikapito nga adlaw, may mga tao gihapon nga miadto aron sa pagpanguha. Niini sa pagkaon, apan wala sila'y nakita. Walay matagak magkaigsunan nga mana. Walay matagak nga tinapay sa Sabado. Inana paghatag, wala paghatag ang sugo sa Sinai ha. Pero gipasabot na si Ginoo, unsa day kabalaan kining adlaw mga kaigsunan. Tanaw na to, dito na ta sa Sinai. Unsa may gipahinumdum si Ginoo magkaigsunan, may tungod sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo magkaigsunan. Tanaw ba? Ay kaupat nga sugo taliwala niini gipahinungod sa pagpahinomdom sa katawan sa Dios sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Basahon na ito magkaigsunan. Ang Exodus 20:8-11, hinumdumin ninyo ang adlaw ipapahulay o gimuan ninyo kini nga pinisahi nga adlaw alang kanako. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw, ang adlaw nga ipapahulay, inyong igahin alang kanako. Ikapitong adlaw magkaigsunan, iyon ang Ginoo gyud. Ikapitong adlaw, igahin alang kanako ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho niining adlaw, apil ang inyong mga anak, mga ulipon, kahayupan o mga langyaw nga nagapuyo sa inyong mga lungsod. Nga naman, kay sulod sa unom ka adlaw, gimugna ko ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanang naa niini, apan may pahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanlanginan ko ang adlaw nga ipapahulay o gihimo ko kini nga pinasay nga adlaw alang kaninyo. Unom ka adlaw magkaigsunan. Sa ato pa unom ka adlaw magbuhat ta sa atong bulhaton. Sa di pa musalo pang adlaw magkaigsunan sa Biyernes, buhaton na tong tanan. Apan igan ang Biblia, hinumduman nato. Nga hinumduman? Kaya dito pa, sa kamingawan pa, wala paghatag ang sugo magkaigsunan. Gipasabot na sa Ginoo o sa kabalaan kining adlaw ikapito. Munang paghatag yung magkaigsunan sa napulo ka sugo, hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay. So naagyo gipahinumduman ang Ginoo magkaigsunan. Ha? So, kana siya ang tanan makita nato sa karaan nga testamento. Nasabtan nato magkaigsunan, adlaw ipapahulay, dako gyud og katuyuan diha sa karaan nga testamento. Manguntahan na tapasulan taya, magpadayon ba ni sa bagong testament? We will know karon magkaigsunan sa bagong nga testament. We are done with the Old Testament. We talk about the life of Moses, magkaigsunan. We talk about the life of Abraham, ni Ezekiel magkaigsunan, ug bisan pa sa ilang journey dito sa Sinai. Let's go to the New Testament. Ang pangutana, unsang adlaw ba nga si Jesus nagsimba? Lucas 4:16, unya miadto si Jesus sa Nazaret, mao kini ang dapit diin siya nagdako, miadto siya sa simbahan sa mga Hudyo sa adlaw ipapahulay. Magkaigsunan, niadto si Jesus sa simbahan sa mga Hudyo, sumala sa iyang nabatasan. Mayon kag nabatasan, imo na gini nabatasan. Kung makaon kag pamahaw, nabatasan na gini mo makaon kag pamahaw magkaigsunan. Ingon ang Biblia, nabatasan na ginigin ni Jesus nga matag adlaw ipapahulay, musulod gyud siya sa simbahan magkaigsunan. Kinsa ni sulod? Ang atong manluluwas nga si Jesus.
Sumala siyang batasan, mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Iyang gibasa magkaigsunan ang sinulat ni Propeta Isaias. Atong tanaw, ato ta sa tinunan, kato, we talk about Jesus Christ. Nga nagbantay, matay sa badong, usulod magkaigsunan. Ang ato manulumasa, ang pagkabantay kanimo, nusulod yun sa simbahan magkaigsunan, matag alay papahulay, kay iya nagyong nabatasan. Atong tanawon ang niyang mga tinunan. Og sumala sa iyang nabatasan, misulod si Pablo. Batasan po ni Pablo magkaigsunan. Misulod si Pablo sa ilang simbahan, o sa tulo ka adlaw nga igpapahulay, nakiglantugi siya sa mga tao dito. Ang kasulatan mao ang iyang gigamit. Matag adlaw nga igpapahulay, atuwa si Pablo sa simbahan sa mga Hudiyo nga nakiglantugi sa mga Hudiyo o sa mga Grigo kay gusto niya nga motuo sila kang Kristo. Nisulod si Pablo magkaigsunan sa simbahan sa mga Hudiyo magkaigsunan o sa mga Grigo. Kaya nga naman, with one purpose, gusto niya nga kaning mga tauhan magkaigsunan, mawalihan niya sulod sa simbahan o motuo kang Ginoong Hesus. Pagkanindot kayo. Usbo na kuha, sige ni Jesus, musulod sa simbahan, matag alay papahulay. Kaya iyang nabatasan na. Ang iyang mga tinunan magkaigsunan, nisulod po, matag alay papahulay. Kumusta man ka? Isuon. Kumusta ta? Ipadayon pag ginato magkaigsunan. Ang Acts 13:42, sa pagawas na ni Pablo o ni Barnabas sa simbahan sa mga Hudiyo, giingnan sila sa mga tao nga mubalik sa sunod adlaw nga ipapahulay aron sultihan pagyud sila mahitungod niining mga butanga. Nag-request yun magkaigsunan ng mga tao nga pwede ba sunod Sabado mubalik mo, sunod adlaw papahulay mubalik mo, parang inyo na po ming sultihan sa inyong gisulti ka na mo. Unsa nitabo magkaigsunan sa ilang hangyo. Atong tanawon, versikulo 44, sa pagkasunod adlaw nga ipapahulay, halos ang tanang mga tao sa Antikia nagtigom dito sa simbahan sa mga Hudiyo aron maminaw sa pulong sa Ginoo. Magkaigsunan, in the Old Testament, even in the New Testament, nagpadayon magkaigsunan ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Tanawa nga itong manluluwas nga si Jesus. Tanawa iyang mga disipulo. Tanawa magkaigsunan si Pablo o si Barnabas. Matag adlay papahulay na batasan na gyud nila. Asa sila mosulod? Didto gyud sa simbahan magigsunan kay nagwali sa maayong balita. Ang pangutana pasulantaya, imo namang gibalik-balik karon adlay papahulay. Pastor, sulti imi unsay adlay papahulay? Adlaw nga ikapito pastor no. Pero unsa ang adlaw? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes o Sabado? Ang Biblia mo'y patubago na to niya nga pangutana magigsunan. Atong basahon ang Matthew 28 verse 1. May bala na to kung unsa gyud ay ang adlaw nga ikapito. Kay ganiharam ko nagwalik. Pastor, adlaw nga ikapito nga adlaw. Unsa may adlaw ikapito, pastor? Atong tanawon. Paghumana sa adlaw papahulay, sa nagsugod na magigsunan ang pagbanag-banag sa naunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena ug uban nga mga Maria niadto sa lubnganan. Kaning story magigsunan sa Matthew 28 verse 1, mao ni ang pagabanhaw ni Ginoong Hesus. Ang ato manluluwas na matay sa adlaw sa Biyernes. Pagkasabado magigsunan ni Paulay siya, ug pagkadomingo nabanhaw siya. Unsa to pagibalo, pastor? Unsang adlaw nga ikapito? Basahan to magigsunan kani. In the end of the Sabbath, humana sa adlaw Paulay, humana ang Sabbath, humana ang Sabbath. Nagsugod na ang pagbanag-banag sa naunang adlaw sa semana. Unsa mga adlaw magigsunan si Maria Magdalena o guman ng mga Maria niadto sa lubnganan? Domingo, di ba? Domingo magigsunan. Kamo nakatestigo na na. Sa atong Holy Week karon magigsunan, tanawa, na imusugat og adlawon. Domingo sa buntag magigsunan, nisugat si Maria og guman mga Maria. Ganoon, nitanaw sila sa lubnganan pero si Ginoos wa na dito kay nabanhaw na siya. Magigsunan klaro di ay nga ang Domingo mao day unang adlaw sa semana. Ang Biblia mo'y nagsulti niini. In the end of the Sabbath, as it began to dawn towards the first day of the week, nga mao ang Domingo magkaigsunan. First day of the week, Domingo, mao ang pagkabanhaw ni Ginoos nga mao'y unang adlaw sa semana magkaigsunan. Si Maria uban mga Maria niadto sa lubnganan. Mag-ihap-ihap na ta. Domingo unang adlaw. Lunes ikadua. Martes, ikatulo. Miyerkules, ikaapat. Huwebes, ikalima.
Biyernes, mo ikaunom, magkaigsunan, ang adlaw di ay nga Sabado, mo'y adlaw nga ikapito, mo'y adlaw nga igpapahulay. Namatay si Ginisos, magkaigsunan pagka-Biyernes. Unsay gihimo nila? Nibalik sila, nagandam sila magkaigsunan og mga spices, og pahumot, nga ilang iligo ni Ginisos, pero kay, wa naman, gilubong naman si Ginisos magkaigsunan. Sila di ang gihimo nila, they rested on the Sabbath according to the commandment. Katong mga tinunan magkaigsunan, bisan pa ang mga Maria, niuli sila magkaigsunan, nagpahulay sila sa adlaw nga ipapahulay, mo'y gisugo magkaigsunan, matun pa sa sugo. Pasulantaya, we studied about Sabbath in the Old and the New Testament. Ang pangutahan na karon, Pastor, dito sa bagong langit o bagong yuta, musimba ba kita sa Ginoo? Atong tanawan magkaigsunan. We have Sabbath in heaven. Isaiah 66, 22 to 23. Maingon pa kayo ng Ginoo. Maingon nga ang bagong langit o bagong yuta nga akong himoon magapabilin hangtod sa hangtod. Ang inyong mga kaliwat magapadayon usab hangtod sa hangtod o dili gayud kamo hikalimtan niini. O sa matag subang sa bagong bulan o sa matag adlaw nga igpapahulay at matag adlaw Sabado mosimba ang tanang mga katawhan kanako. Ang Ginoo mo nagsulti ani mga kaigsunan. Gusto dayang Ginoo nga kita gid mosimba. Isuon ko ikaw pa kasulay og simba sa Sabado. Karon nga nagapamati ka ni ining mensahe, sulay og simba karong Sabado. Kung ikaw igsuon ni backslide nga pila ka mga tuig wa na nagsimba, ang Ginoo di ay gusto nga ikaw mo simba. Sa bagong langit tanawa, gusto da sa Ginoo nga kita mo simba kaniya. Importante kay magkaigsunan. Kay kining adlaw balaan, kining adlaw gipanlanginan o kining adlaw gipahulayan sa ato ang Dios mga kaigsunan. Ang pag-ampo karon sa staff sa My Journey with God Season 5. Nasamtang atong nasabtan karong adlaw magkaigsunan. Karon nga gabi gipresentar namo ang kamaturan. Sakit man sa uban siguro. Apan mahigugmaon kami sa pagsulti sa kamaturan magkaigsunan nga makaplaga namo sa kinabuhi ni Ginisos. We studied tonight Sabbath in the Old Testament. Klaro kaayo magkaigsunan. Giatagan jud og dako nga pagtagad sa Ginoo. Gi-invite jud kaniya nga bantayan ang adlay papahulay. Ug gipadayon magkaigsunan sa bagong testamento. Ug labaw sa tanan, bisan pa dito sa bagong langit o bagong yuta, ina Ginoo, silang tanan makatawhan, mosimba kanako. Ako ang Ginoo nga nagaingon nini. It is my prayer nga karon magkaigsunan, dawato na tong kamatuoran. Ang adlaw nga ipapahulay balaan. Ang adlaw papahulay, gipanlanginan. Adlaw papahulay, gipahulayan sa ato ang manluwas nga si Ginisos. O nag-invite siya kanimo kanako. Sa tinud-an na gyud, kung ikaw wa pa nakasulay simba, igsoon, the Seventh-day Adventist Church is ready to welcome you. Dadun ka sa iglesia, dadun ka sa simbahan, tagpo ka sa Ginoo, aron ikaw mahimong mapanalanginan, ikaw po babalaan, o ikaw makapahulay sa Ginoo. Magkaigsunan, it is my prayer nga Ginoo magapanlangin kaninyo, dawato nato ding mensahe ug hatagan nato ug dako nga meaning ang kaning adlaw nga ipapahulay kay ikaw ako gitugon gyud sa Ginoo sa pagbantay nini. Hinumdumi ang adlaw nga ikapito sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magabuhat ka, apan sa adlaw kay kapito, ikaw mosimba sa Ginoo. Dawaton ka sa Ginoo igsuon. Ug malipayon ang langit nga magtanaw kanimo nga modawat kanimo nga ikaw makasasala, mobalik sa Ginoo. Mapasaylo ka kung adunay kay kapakyasan, adunay kay mga pagsupak sa adong pahulay sa milabay magkatuigan, karon nga nagapaminaw ka, ang Ginoo magapanlangin kanimo. Kung ikaw pud wa pud kasulay og simba, sugdi og simba karong Sabado, ug imong makita ang diferensya, ang kalipay iyon ang Ginoo, balusan ta sa Ginoo, bisan pa ang atong mga tanom, ang panalangin atong madawat, kung kita magigtagbo ni Ginisos, musimba ta kaniya, matag adlaw ipapahulay. Ang Ginoo magapanlangin kanimo iso.